tara na, higala. Nice to see ya. Time for higala. There's more to love, love. CDO, love, love. Higala. Uban sa akong banay, o sa tibuok katawhan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Dawata ang akong mainitong pagtimbaya sa tanan sa usa ka malinawon, malipayon ug mabulukon nga kasaulugan sa kapistahan sa atong mahal nga patron Senior San Agustin. Ang tema sa atong pangilin karon tuiga nag-ingon, kita gasa sa usag-usa nag-inambitay ug mapasalamaton ning tuig sa putling gugma. Sa atong pagsaulog sa kapistahan karong tuiga, angayan lang ang atong daygon o pasalamatan ang kahitasan sa tanang mga grasya o kalipay nga miabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hinaot, unta nga ang kalinaw, panaghiusa o pagminahalay sa usag-usa ang mupatigbabaw kanatong tanan, samtang atong ambitan ang kabibo o kasadya sa kapistahan sa atong dakbayan. Viva Senior San Agustin sa pag-uswag kauban taoy!